A good part of the world today suffers from a shortage of bread. But there is even greater shortage of the spiritual bread. Jesus Christ Himself, "I am the bread of life," He declares. Unfortunately, these people do not really understand their hunger. They fill up their spirits with pleasures of the world, material things, and they think of nothing but the present. Will you allow them to starve and die? Is there anyone who will give them this bread? The apostles of the media of social communications live and give Jesus to men and women of every age the good news of salvation. Come and join the Daughters of St. Paul. For more information, please contact the Vocation Directors. Paulines and ABS-CBN bring you Christ the Healer. We lift up to God the following intentions: for the healing of Judith Escuadro, Teresita Acantilado, Lita Manlangit, Jessie Lim, Beatriz Roble, Erlinda Yu, Vicky and Tanto Pogoy, Evangeline Texon Sencio, Liberato Paring, Queenie Yu, Lucy Canora, Lilita Rama, Aida and Arlene Duarte, Margie Lorejo and Ashira Villarin. For the good health of Chan Chin Lam and family, Arlinda Paraz and family, Nathan Thomas Ho, Neil Sailoon, Gina Marie Ipil Batikin, Ong Chan Hoy family, Aster Maputol and family, Abellana National School graduates, Bats 67. Thanksgiving is offered by Thomas Ross and Mario Vircal, Judith Calbatucan and family. Birthday blessings for Jose Gabriel Maaghop, Joshua Duarte, Roxanne Rosario, and Audric Godinez. For the special intentions of Joseph Jean Maaghop and family, and for all those who will take the medical technologist licensure examination, especially for Jessica Marie Cane. Blessings for TV mass sponsors and benefactors, for the protection and safety of overseas Filipino workers, seafarers, and for our soldiers deployed in Marawi. For the eternal repose of Crisanta Cal, Jaime Lim, Sui Ching Lim, Elnora Beduya, Francisco Pajares Sr., Conciso Go Macias, Susano Capuyan, Ramon, Bob, and Manuel Uy, Eduardo Montez. For the souls of Generoso Hermosilla, Evelyn Perez, Concesa, Bienvenido, Lilia Gamaliel, Pio Jr., Felipe, Cloyd, Mauro, Brian, Cirila, the deceased TV mass benefactors, and for all the souls in purgatory. Sa iyang kamot, daigang iyang kahalangon, daiga sa tingog sa trumpeta, daiga sa pauglira, daiga sa tamburo gahuta, kaskasi sayawin siya, ang mga lingganay patunugan, kampiang pakagaya, daiga sa tingog sa trumpeta, daiga sa pauglira, daiga sa tamburo gahuta, kaskasi
ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kalausap kaninyo. Mga kaigsunan ko ni Kristo, mga masakiton nga nasa ospital ug sa mga panimalay, labi nato mga igsuon nga mga overseas Filipino workers ug mga tanan nga naa nagtanaw sa TV. A blessed Sunday to all of you. Mga igsuon, aron maandam kita nining misa, atong basulan ang atong mga sala. Kaluyan ta kita sa atong Ginoong Dios nga makagagahom sa nga tanan, pasayloon ang atong mga sala, ug dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Diyos dito sa langit.
magampo kita. O Amahan, hiusaha kami sa hunahuna ug sa kasing-kasing dinhi sa among gugma alang sa imong gisugo kanamo ug sa among tinguha alang sa imong gisaad. Nining kalibutan nga nagkausab-usab, tabangi kami pagpangita sa mga butang bililhon nga magdala kanamo sa matuod nga mga kalipay. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo nga imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Mao kini ang giingon sa Ginoo nga labing gamhanan. Adtua kining tinugyanan nga atua sa Sebna, nga maoy nagdumala sa palasyo sa hari, ug ingna siya. Palagputon ko ikaw sa imong katungdanan, ug gikan sa imong nahimutangan. Niadtong adlawa, paanhion ko ang akong sulugoon nga si Eliakim, anak ni Hilkias, ug suluban ko siya sa imong bisti, ug baksan ko siya sa imong bakos, ug itugyan ko kaniya ang imong gahom, ug mahimo siyang pangulo sa mga mulupyo sa Jerusalem ug sa Huda. Ug isangon ko sa iyang abaga ang katungod sa pag-abli sa balay ni David. Siya'y moabli niini ug walay makasira. Musira siya niini ug walay makaabli. Ibutang ko siya sa usa ka lig-on nga dapit, daw usa ka ugsok, ug mahimo siyang garbo sa iyang banay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, ang imong gugma, walay katapusan. Ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Ginoo, ang imong gugma, walay katapusan. Ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Pasalamatan ko ikaw, O Ginoo, sa tibok kong kasing-kasing. Sa atubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong kadagaynan. Nagasimba ko dito sa imong balaan nga templo. Ginoo, ang imong gugma, walay katapusan. Ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Pasalamatan ko ang imong ngalan, tungod sa imong kaluoy ug imong kamatuoran. Sa akong pagsangpit, ipatalinghugan mo ako. Imo akong gilig-on, sulod sa akong kaugalingon. Ginoo, ang imong gugma, walay katapusan. Ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Ang Ginoo hataas, apan nagatanaw siya sa mapaubsanon, ug nakaila siya sa pamahitason gikan sa halayo. Ang imong kaayo, O Ginoo, nagalungtad sa kahangturan. Ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot.
Ginoo, ang imong gugma walay katapusan. Ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Mga igsuon, pagkabahandianon gayod sa Dios ug pagkatulog karon sa iyang kaalam ug kahibalo. Kinsay makasaysay sa iyang hukom? Kinsay makasabot sa iyang mga paagi? Sumala sa giingon sa kasulatan, kinsay nasayod sa hunahuna sa Ginoo? Kinsay makatambag kaniya? Kinsay nakahatag kaniyag bisag unsa aron iyang baslan? Kay siya'y nagbuhat sa tanang butang ug nahimong mao karon ang tanang butang pinaagi kaniya ug alang kaniya. Iya sa Dios ang himaya sa walay katapusan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaag kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Unya miadto si Jesus sa yuta duol sa lungsod sa Cesarea Filipo. Ug didto nangutana siya sa iyang mga tinun-an. Sumala sa mga tao, kinsa man ang anak sa tao. Sila mitubag, may nag-ingon nga siya mao si Juan nga magbubunyag. Ang uban nag-ingon nga siya mao si Elias, samtang ang uban nag-ingon nga siya mao si Jeremias o ang laing propeta. Si Jesus nangutana kanila, apan kamo unsa may inyong ikasulti, kinsa man ako? Ug mitubag si Simon Pedro, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Giingnan siya ni Jesus, Simon anak ni Jonas, bulahan kagayod, kay kining maong kamatuoran, wala moabot kanimo gikan sa bisan kinsang tao, kundili gihatag kanimo sa akong amahan nga tua sa langit. Busa, sultihan ko ikaw si Pedro, o gibabaw niining bato, tukuron ko ang akong simbahan. Ug bisan gani ang kamatayon dili gayod makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. Ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Unya gipinahan ni Jesus ang iyang mga tinun-an nga dili sila manugilon kang bisan kinsa nga siya mao ang Mesiyas. Mga igsoon ng Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon ng Ebanghelyo na isulat ni 2,000 years ago na. Pero kung imo basahon hantod karon mga igsoon, ang iyang mensahe
is still very applicable to our modern times. Gani ang pangutana sa itong Ginoong Jesus, who do you say that I am? Murag kanusapan niya gisulti, murag baguhay palang yapon mga igsoon. O gani, sa Biblia mismo mga igsoon, adunay daghang mga events diin gidescribe kung kinsa nga atong Ginoong Jesus. Para sa mga sanglahon ng atong Ginoong Jesus, He is the healing God. Para sa mga gipangyawaan, He is the liberating God. Ug para sa mga masakiton ug sa mga himatyon, He is the life-giving God. Ug para kanatong mga makasasala, He is the saving God. Mga igsoon gahapon, adun ako'y touching experience sa kamasakiton sa Perpetual Soccer Hospital. Usa ka cancer patient nga 37 years old, nagpatawag og pari kay for counseling. Ako siyang giistorya, ug gani iyang gi-reveal ang pinaka bugat nga hitabo siyang kinabuhi. Niingon siya nga, Father, sa elementary pa ko, Diyos nun kaayo ko. Kanang simbahan sa Santo Niño sa Basilica mo nay pinaka meaningful nga lugar para nako. Kay it is where I discovered Jesus. Sa diyang nag-eskwela na kong high school, Father, hantod nag-college nako, hantod nakatrabaho nako, I reached the peak of my career. Akong gikalimtan ang Ginoo. There was even a time when I declared that there is no God. Pag-ingon niya nga, yang gikalimtan ang Ginoo, naingon ko, wa nay post nga mopabilin po ko ning kwarto ha. Dili, Father, naingon siya. That's the very purpose nga nung nagpatawag ko nimo. Tungod kay sa mga tuig nga akong gikalimtan ang Ginoo, na ako'y gipangita sa akong kinabuhi. Nga di na ko masabtan kung unsa akong gipangita. Gatuo ko nga matagbaw ko pinaagi sa kwarta. Gatuo ko nga madiskubre na akong gipangita pinaagi sa luling hayaw sa kalibutan. Gatuo ko nga akong madiskubre akong gipangita pinaagi sa akong pagka-involve into different relationships. But all of these things, mga igsoon, matod pa niya, naghatag ka na ako sa kamatuoran nga wa pa ko matagbaw sa akong gipangita. Ug mao na, Father, nga naa ako dinhi nagpatawag ko nimo kay aron imong masabtan nga na-discover nako bag-uhay pa lang gyud. Nga dugay na akong gipangita for 35 years, Father. Ang Ginoo ra di ay ang akong gipangita. Mga igsoon, namutana ko niya, unsa may nakapaaghat nimo nga nagpatawag ka magpari. Tungod kay Father, ug mapuhon, operahan ako. Ug di ko kahibaw kung siya may tabo nako, mas-successful ba akong operation or dili ba? Nahadlo ko sa akong kalag. Tungod kay sa akong na-discovery nga ang Ginoo mo'y pinaka-importante nga part sa akong kinabuhi, na-discovery pod nako nga ako kalag. Mao na mga igsoon, sa akong pagpalandong karong adlaw sa itong ebanghelyo, nakakita ko gusto ka poem nga actually nindot kayo nga poem, gisulat sa usa ka unknown nga author. Ang title sa maong story is One Solitary Life. Kung basahon, ningon diri, this man, Jesus, was born in a manger, in a simple carpenter's family. He never went to school, nor attended college. He never wrote a book. Until the age of 30, he was a village carpenter. At 30, he became a nomadic preacher. But he never traveled more than 200 miles from the place of his birth. When he was 33 years old, public opinion turned against him. He was betrayed by his friends and was deserted by others. He was unjustly condemned to death and was nailed as a criminal between two thieves. When he died, he laid him in a borrowed tomb. 20 centuries have come and gone. Until today, he is the central figure of history. No library is complete without his biography. All ages and dates are numbered from his birth. He never led an army. He never held a gun. But all the armies that ever marched
all the kings that ever reigned put together have not affected the life of a man on this earth like that of a one solitary life of Jesus. Mga igsoon, kung pangutan-on ta karon sa atong Ginoong Hesus, who do you say that I am? Unsa may atong tubag? Depende kung giunsa nato pag-experience ang atong Ginoo sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi. Mga igsoon, kaming mga pari, we are expected to preach Jesus not according to the books we read, not according to the lectures we have attended in the classroom, but we are expected to preach Jesus first and foremost according to our personal experience. Because if we cannot do that, mga igsoon, nahimong taphaw ang among kasinatian sa Ginoong Hesus. Mao na nga kita, importante ang atong kasinatian sa atong Ginoong Hesus sa matag adlaw. Makita ba nato atong Ginoong Hesus diha sa atong mga sakit? Makita ba nato atong Ginoong Hesus diha sa mga suliranin, kabudlay sa atong kinabuhi? Makita ba nato atong Ginoong Hesus diha sa atong anak nga nahimong problema sa pamilya? Or baka nakita ba nato atong Ginoong Hesus diha sa imong problema sa imong kaminyoon? Labaw sa tanan, mga igsoon ko ni Kristo. Nakita ba nato ang atong Ginoong Hesus sa image sa mga tao nga atong nakasalamuha matag adlaw? Mo na mga igsoon, kung mamatay ta, same question that Jesus would ask us, who do you say that I am? Kining tubag, mga igsoon, kinahanglang andam na taniya na itubag, o kinahanglang ato na nang na-experience diri sa kalibutan samtang buhi pa ta. Mo na mga igsoon, today, sa itong Ebanghelyo karon, this is a very precious gospel. Why? Tungod kay, this is one way of asking us. Kung aware ta mga igsoon nga kita kalag, sayon na kayo nato tubagon ang pangutana sa itong Ginoo. Muna, nang kini akong pangutanon mong tanan, kining statement nga, I have a soul or you have a soul. Insakto ba ni? Correct ba ni? Yes or no? I have a soul or you have a soul. Na kay kalag, na ako'y kalag. Insakto ba? Dili. Nga naman, what is the proper statement? I am a soul. You are a soul. Our bodies is just being added up to our souls. Muna nga una sa tanan, kalagta. Kung aware ta nga kalagta, dali ra nato pagdawat ang tanan pangitabo sa kalibutan nga encounters ni nato sa atong Ginoong Hesus. Dali nato masabtan nga ang tanang event sa kalibutan, mga pamaagi nga aron mas ma-encounter pa nato ang atong Ginoong Hesus. So that pag abot sa adlaw nga kita mamatay, makatubag ta dayon sa pangutana sa atong Ginoong Hesus, who do you say that I am? Mga igsoon, karong adlaw, iniguli nato sa atong tagsa-tagsa kapanimalay, o hinighuman ining misa, atong bansayon atong kaugalingon sa pagtubag sa mga pangutana, kung kinsa ang atong Ginoong Hesus sa atong kinabuhi. Amen. Palihog manindol, ug atong padayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang Ginoong Kristo yang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, yanak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikonsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, gisaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita sa Ginoo nga maoy tuburan sa tanang kamatuoran ug nagpasalig nga dili gayud mabuntog sa kamatayon ang iyang simbahan. Sa matag pangamuyo moingon kita, hiusaha kami Ginoo. Hiusaha kami Ginoo. Alang sa simbahan nga gitukod ni Kristo ug sa mga pangulo niini, kang Papa Francisco nga sumusunod ni Pedro, sa mga kaobispuhan, mga kaparian,
kamadrihan, ug sa tanang lumilihok sa gagmayng Kristohanong katilingban, nga mahiusa na unta kita diha sa paghigugma. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga pangulo sa kanasuran, nga magdumala unta sila sa katawhan, sumala sa kabubuton sa Dios, nga maoy tag-iya sa gahom nga ilang gihuptan. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa patas, matinud-anon ug makatarunganon nga pagdumala sa hustisya sa atong nasod, magampo kita sa Ginoo. Alang niining tuig sa parokya, ingon nga kahiusahan sa mga komunidad nga ang wala pa makaila kang Kristo, makaambit na unta sa kamatuoran nga nadawat ni Pedro, gikan samahan, pinaagi sa mahigugmaong pagsaksi sa mga Kristiyano, magampo kita sa Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamomot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Alang sa kapahulayang dayon sa atong mga igsuong nangamatay, ilabi na kadtong napukan sa Marawi ug ang biktima sa droga, magampo kita sa Ginoo. Diyos samahan, ikaw ang tuburan sa kaluwasan, himua nga pinaagi sa simbahan, mahiusang tanang katawhan diha sa imong gingharian, sa ngalan ni Kristo nga among Ginoo. Igsoon, pagampo kamor kining atong sakripisyo, dawaton unta sa Dios samahan, makagagahom sa ngatanan. Dawaton unta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa mga alam sa pagdayeg pagibay sa simbahan. Alam sa pusasyon sa tibok ng santo sa simbahan. O Ginoo nga maluluyon, ang hingpit nga sakripisyo ni Jesucristo, mao'y naghimo kanamo nga katawhan sa Dios, diha sa imong gugma ihatag ang kalinaw ug kahiusa, nganhi sa imong simbahan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay og makagagahom sa tanan, angay og matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit. Kayang tanang mga butang, madako siya o magamay,
imong mga binuhat. Ang mga kausaban sa takna og panahon nagatagad sa imong mga balaod. Gibuhat mo ang tao sumala sa imong larawan, o gitugyan o gahom sa pagbuhat uban sa tananiyang mga kahibulungan. Imo siyang gihimo nga imong alagad, aron sa imong ngalan magdumala sa kalibutan, ug magdaig sa imong himaya diha sa tananimong mga binuhat. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo, nga gidaig ug gisangyaw sa langit ug sa yuta, sa mga anghel ug arkanghel sa walay hunong nga awit sa pag-ingon. Santos, gayud ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mamahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og paan. Nipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag nining ngadto sa mga tinunan ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao nga akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa mga tinunan ug miingon, dawata kinig panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa atong pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik Aron paghandom sa kamatayon o pagabanaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Santo Papa, ni Jose among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose ang putli nga esposo. Uban sa mga apostoles, sa tanang mga anghel o mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon.
pinaagi ni Jesucristo nga imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Magampo kita samahan, ginamit ang mga pulong sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo nga among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa tong Ginoong Jesucristo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ta ang atong paginigsuunay. Kana
Mga higsoon, mao kini atong Ginoong Hesus, ang kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulan kita nga gidapit sa bangkete sa Ginoo. Magampo kita. O Ginoo, kining pagkalawat, magdugang unta dinhi kanamo, sa makaalim nga gahom sa imong gugma, tultuli o gagaka nga among mga pagpaningkamot, aron makapahimuot kami kanimo diha sa tanang mga butang. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa mga masakiton. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertud sa pailob, diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton, hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit o balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, o nga ang iyang kasakit mahiusa sa kasakit ni Kristo, alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Kristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Atong ipaabot ang atong mga pasalamat sa tanang mga ningtabang aron atong mahatod kining santos nga misa nga atong gihalad alang sa mga masakiton. Sa atong mga lectors, altar servers, Eucharistic ministers,
television crew ug kaninyong tanan nga ning tangbong karon, daghang salamat. Salamat sab sa atong Mass Presider, si Reverend Father Clyde Salitrero Ocarm. Ang atong choir, ang Sons of Mary, ang mga pilgrims, ang World Apostolate of Fatima, pinanguluhan nila ni Bonnie o Sally Pepito, ang Charismatic and BEC San Vicente Chapter, ug ang USJR High School Alumni Batch 69, pinanguluhan ni Casiano Tura. Ang atong mga authors, sila si Saring Humawas o Tess Macias. Alang ni adtong gustong mutabang, aron atong mapadayon ang paghatod sa Santos nga Misa alang sa mga masakiton, ipadala lang ang inyong mga donasyon sa Daughters of St. Paul. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo Ginoong Dios makagagahom sa nga tanan, ang Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, manglakaw kita sa gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Pagamahan kita karon, mga anak sa Diyos, mamulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Akong kayo ng Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pagsimbahon, ang maayong balita sa atong kaluwasan, ipahayag na karon ngadto sa katawhan. Atong dayon ang Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pagsimbahon. Over the mountains and the sea, you're